Magluto na pud ta o kalamay nga way asukar, no? O no sugar nga kalamay. Okay, pilit ni, pilit. Pilit itong igra blender na to, no? Di na to galingon. Maayo man po ning i-blender, no? Pino mangyapon no butangan tuno daan diri nga itong sabaw, ang sabaw atong tuno diri na to isago sa blender, no? Okay, mo na siya. Okay, sunan, no? Mao na ang gi-blender ato atong giluto, no? Una dayon mag-blender na pud ta og saging. Okay. Saging na po na. Blender na tong saging dayon ay human na ni butangan to kuan. Tono, tungaon na to ang tono o butang salinan to gamay nga saka sa lubi o tono. Saging blender, no? Saging yang di-blender dayon gi-blender pud nga pilit, bugas pilit. Mao na siya. Gisagol na to ang saging ug ang pilit, no? Tong pilit giluto to o kadali, no? Wapon niyo giluto-luto lang. Okay, dayon gisagol na to ani tangan to coffee, parang mo color po siya ba. Mao na siya. Kamoy bahala, kape o chocolate nga kanang kakao o gitawag og tablia aron mapula-pula murag kamay po atong sagol ba, saging atong sagolan, no? Mao na ato nang giluto ang atong giluto nga ibalik na to tong pilit na giluto ganiha partially anya karon giluto na gyud gisagol sa saging. Mao na siya. Ang pilit ana 1/2 dayon 3/4 ang saging. Pwede og 1 kilo saging 1/2 ang pilit para yung dili uga kayo, no? Pwede po 3/4 na siya. Mayo po nang okay ra 3/4 kanang hinog lang saging, hinog kayo ba, parang tamis mura po sukar, pero sukar na saging na di po na tamis kayo, saging na kuan matama ra tang katog asin gamay. 1/2 ang kuan nga ng pilit nga blender din 3/4 ng saging, mo na diha tang asin 1/2 kutsara o daghan na ng 1/2 kutsara na ipugnit lang. Okay, sa asin ayun lang butang daghan kay maparat niya. Okay, mo na. No, ready na. Humana ang atong kalamay nga way asukal, no? Kalamay without sugar ni. Kalamay, banana kalamay niya, banana kalamay. Wala, gi-rip na to. Lami na kanon magisunan yung na paghimo sa mga diabetison, mukaon og kalamay, makabalik nagkaon ng kalamay ang mga diabetison, no? Ug yung ani ang inyong himuon. Magisunan, salamat, bye.